Mga Buhat Kapitulo 4. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduseo. Naglagot sila kay ang duha ka apostoles nanudlo man sa mga tawo ug nagsangyaw nga pinaagi ni Jesus mabanhaw ang mga patay. Busa, ilang gidakop sila ug gibilanggo hangtod sa pagkasunod nga adlaw kay gabii naman kadto. Apan daghan niadtong nakabati sa mensahe, ang nituo ug ang gidaghanon sa mga tawo niabot na og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadagkuan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pari nga si Anas, ingon man kay Caifás, kang Juan, kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles ug gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaakan ninyo ug kang kinsa mang ngalan ang ginamit ninyo? Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila, mga pangulo ug kadagkuan sa katawhan. Kun kami gisukit-sukit man karon mahitungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol ug sa unsang paagiha siya naayo, angay gayud nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan hingpit nga naayo pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod ug balay nahimong hinuon nga labing mahinungdanong bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang pagkamaisugon ni Pedro ug ni Juan ug sa ilang nasayran nga kining mga tawhana wala di ay makaeskwela. Ug nasayran nila nga mga kauban di ay sila ni Jesus kaniadto. Apan wala sila'y ikasulti kay nakita man gayud nila nga ang tawo nga naayo nagtindog dito uban ni Pedro ug ni Juan. Busa, gipagula nila ang mga apostoles gikan sa lawak sa labawng hukmanan ug nagpangutan-anay sila. Unsa may atong buhaton niining mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem nasayod nga kining talagsaong milagro nahimo nila ug dili kita makalimod niini. Apan aron dili na masangyaw pag-ayo kining hitabo ngadto sa katawhan, did-an nato sila sa pagsulti mahitungod sa ngalan ni Jesus ngadto kang bisan kinsa. Busa, gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles ug giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog. Tungod niini, gipasidan-an sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran aron pagsilot kanila kay ang katawhan nagdaig man sa Dios tungod sa nahitabo. Ang tawo nga gihimuan niining milagroha kapin na sa 40 ang panuigon. Sa dihang gibuhian na si Pedro ug si Juan, namalik sila sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa kadagkuan sa mga pari ug sa kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan sa pag-ampo sa Dios. Miingon sila, Ginoo,
Ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Misulti ka pinaagi sa among amahan nga si David nga imong sulugoon nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Nganong nasuko man ang mga dili Hudyo ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa kalibutan ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kay sa pagkatinuod niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan. Apan pinaagi niini ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. Ug karon Ginoo, tan-awa kining mga nagpagpanghulga nga ilang gibuhat ug hatagig kaisog kaming imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo ug itugot nga mahimo unta ang mga butang nga katingalahan ug ang milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Hesus. Man sila mag-ampo, nauyog ang dapit sa ilang gitiguman ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusa sa hunahuna ug kasing-kasing ug wala kanila'y miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan kundi silang tanan nagambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi mahitungod sa pagkabanaw sa Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma ug mga balay, nagbaligya niini ug ang halin kitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles ngadto sa tagsa-tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre, nga ginganlan sa mga apostoles nga Bernabe, nga sa ato pa magdadasig, gibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Mga Buhat Kapitulo 4.